Inakusahan mismo ni Davao Oriental Police Provincial Office o Condopo Provincial Director Police Colonel Richie Siong Bukol ang weekend prayer meeting kauban ng mga Oplan Kahayag volunteers sa sulod sa Dopo Compound kagahapon sa hapon, Pebrero 22, tuig 2026. Kahinumdumang mukabat sa 48 ka mga kabatanunan nga nagpangidaron og napulo hangtod 17 anyos gikan sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan sa Mati ang nahimong kabahin sa unang bersyon sa naasoy nga programa nga gilusad kaniadtong nilabayng Oktubre 25 tuig 2025 kung sa diin sila nahatagan og giya suporta og mga kalihukang mas mipalig-on pa sa ilang karakter aron mapadali ang ilang pagbalik sa ilang pamilya og mangin produktibong kabahin sa komunidad. Kahinumdumang si Police Colonel Bukol kauban ng mga kawani sa Dopo og JCI Mati mo'y nagpasiugda sa Oplan Kahayag o kon kabataan at imanon hatagan ng atensyon kayang anak gasa sa Ginoo usa ka programang alang sa mga kabataan nga una nang nahilambigit sa mga gangs og nahilakip sa kategoryang Children in Conflict with the Law dinhi sa syudad sa Mati. Dugang pa niini ang Oplan Kahayag gitumong aron malikhayan nga moapil ang mga kabataan sa mga ilegal nga kalihukan pinaagi sa paghatag og serye sa mga aktibidad nga nakapokus sa values formation, disiplina ug aktibong partisipasyon sa komunidad pinaagi sa mga lectures, peer engagement sessions, moral recovery activities o uban pa ang mga restorative support programs nga nagtumong sa pagtukod og mas hayag og mas maayong kaugmaon alang sa mga kabataan. Una niini human sa malampusong unang hugna sa nasoy nga programa kaniadtong milabayng Oktubre 31 tuig 2025 ilusad na usab karon sa Dopo og JCI Mati ang ikaduhang bersyon sa Oplan Kahayag kung sa diin target niini ang usa ka gatos ka mga kabataan gikan sa nagkadayang bahin sa probinsya sa Davao Oriental nga mahatagan og tsansa nga makaeksperyensya sa kabag-uhan og direksyon sa ilang tagsa-tagsa kikinabuhi paingon sa mas lamdag nga kaugmaon. Ang Oplan Kahayag version 2 nga pagasugdan sa labang daling panahon nagpunting sa mas lig-on nga panag-uban sa kapulisan, lokal nga pagamhanan, relihiyosong sektor o pribadong organisasyon sa pagatiman o paggiya sa kabataan isip bililhong gasa sa Ginoo o paglaom sa nasod. Pinaagi sa Oplan Kahayag gipakita ni Police Colonel Bukol nga bisan pa man dili konbensyonal nga pamaagi nga nakaandan sa kapulisan mamahimo og gihapong malampuson kung tinud-anay ang intensyon og nahisubay sa bililhong pulong sa balaang Biblia og sa labang makagagahom para kanunay healthy ang atong pamilya. Mag-premium D3 na kita. Katropa ni sa balita gikan sa City of Mati para sa nagahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon the Fort, XFM News.